pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maigsoon maayong buntag kaninyong tanan. Ani na usab kita sa ato ang adlaw-adlaw nga tulumanon sa Facebook, radio ug YouTube ang Sliced Bread. Nining adlawa ang ato ang ebanghelyo atong gikuha sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 13 bersikulo 1 ngadto sa 9. Kabahin niining ato ang ebanghelyo, si Jesus nagkanayon, may usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Miadto siya aron pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tan-awa ra, tulo na karon katuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya. Apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik-usik lamang sa katambog sa yuta. Mga igsoon, kita sa ato ang pagpakabuhi nining kalibutana, gibuhat kita sa Ginoo uban sa iyang mga panalangin sa tagsa-tagsa kanato. Atong mga kinabuhi gipanalanginan sa Ginoo. O sa may mga panalangin sa Ginoo kanato, pananglit ang atong mga talento, ang ato ang mismo nga panglawas, maayong panglawas. Ang ato ang mga naangkon nga mga possessions, material, pananglitan ato ang mga katigayunan, ang atong kahibalo, mga igsoon, o ang uban pa nga mga panalangin na gihatag sa Ginoo. Unsa may kagustuhan sa Ginoo, nganong iya mang kinigihatag ka nato. Of course, ang Ginoo na higugma sa tagsa-tagsa, o kining ni ang mga panalangin nga gihatag niya kanato, gihatag niya ni aron kita mulambo, mutubo, mulipang, daw usa ka kahoy nga mahimong dako o makapamunga. Kaya ang buod sa Ginoo sa atong kinabuhi, mahimo kitang productive for the kingdom of God. Nga mahimo kitang susama sa atong Ginoong Hesus Kristo nga magpadayag ngadto sa iyang katawhan sa gugma o kaayo sa Ginoo. Ginamit ang ato ang mga naangkon nga mga panalangin gikan sa Dios. Ang Ginoo naghatag natong alimpatakan, naghatag usab natong kabubuton. Gitagaan kitang alimpatakan sa Ginoo aron kita makakaton. Mao kana nga only human beings can go to school and learn. Only human beings can discover many things and realities in this world. Kita rapod ang makasabot sa daghan kaayo nga mga butang o mga realidad sa atong kalibutan. Gihatagan ta sa Ginoo sa alimpatakan aron magamit kini nato alang sa pagdiskubre o mga butang, alang sa kaayuhan sa uban. O dili lamang sa uban, of course, ato ang kaugalingon una sa tanan. O niya, kumalambo ang ato ang alimpatakan, atong kahibalo, magamit nato ang atong kahibalo alang usab sa kaayuhan sa uban o sa katilingban. Diyan gitagaan po ta sa Ginoo o kabubuton. Aron ang kabubuton, magamit nato sa pagbuhat sa mga maayo, sa pagpili o pag-decide unsa ang angayan nga buhaton alang sa kaayuhan sa atong kaugalingon o sa uban usab. O apil na ang ato ang kalibutan. Apan kung kining ato ang mga naangkon nga mga kaayuhan o panalangin sa Ginoo, wala gani nato ni gamita, wala nato ni palambua alang sa ato ang kaugalingon nga kaayuhan sa ubang katawhan, sa katilingban o sa kalibutan, na mahisama kita sa kining gitawag o fig tree nga wala makapamunga o frustrating kaayo sa atong Ginoo ang atong kinabuhi kung wala kita mulambo sa atong kinabuhi. Kay gipasagda nato, wala nato amumaha ang mga panalangin nga gihatag sa Dios alang kanato.
Busa ang hagit nato, mga isuon na palambuon yun ang mga panalangin sa Ginoo. Aron kita mulambo sa atong kaugalingon. Apan dili lang yun kinikutob sa atong kaugalingon. Apan mudagayday ngadto sa uban. Magamit nato ang atong kahibalo. Magamit nato ang atong mga panalangin alang usab sa kaayuhan sa katawhan o kaayuhan sa katilingban o sa kalibutan. Kay kung ato kining buhaton mga igsuon, mahimo kitang panalangin sa uban. Kung mahimo kitang mga panalangin sa uban, kita magahimaya sa Ginoo. Ug sila usab, magahimaya sa Dios tungod sa atong mga maayong buhat. Mga igsuon, kini na usab si Father Edward Labadisos, ang kura paroko sa Immaculate Conception, pari sa Luina. Ako magahinaot kanunay kaninyo, magaampo kaninyo, nga panalanginan unta kamo sa Dios sa matag adlaw sa inyong kinabuhi. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.